mga ka-Team Swam, maayong hapon kaninyong tanan. So karong adlaw ang pagsugod sa pagbakho dinhi sa New Visayas Purok 6. Ayan. Sa dugay-dugay panahon, nag-request kini sa city leader dinhi dati. Karon pag yun na karon pag yun na approve or na sugdan ang kining pag farm to market road dinhi sa Sitio Visayas. So karon nagsugod na karon ang kining pagbuldos dinhi. Ang gigamit ni ini nga buldos sa Barangay Marilog proper kini nga bakho. So through initiative ni sa Barangay Marilog proper nga kini nga sitio nga dugay na nila nga hinaing karon na sugdan na gyud sa pagbuldos sa ato ang Barangay Marilog proper. Kaya pinaagi sa approval sa ato ang punong barangay nga si Jeanette Inday Swam. So daghan kaayong salamat sa ato ang punong barangay Jeanette Inday Swam sa pag-prior ni ini sa pagbuldos sa maong Sitio Visayas dinhi sa New Visayas. Ayan. So adunay mga residente usab nga karon nga naa diri sa atubangan nga nagabantay og naga-assess ni ini nga operator aron sa nga maasikaso gyud kay ang kini nga kilid-kilid ni ini ginaputol gyud niya sa paraway sa gabar sa pagbuldos ug diretso-diretso ang pagbuldos ni ini. So i-update ta mo mga ka-Team Swam kung asa nakutob unya ang mabuldos ni ini. So i-update ta mo. So daghang kaayong salamat sa pagtan-aw ni ini nga video. Bye-bye.